grabe ka maldito. Dito. Kasama partner na mo, lagay premium. Yeah. Ikaw na ako diri. Throw na nun ha. Nawa. Coba. Mana? Nakapandar niya. Oh, nakapandar siya. Teng nenene. Lah. Berkuitas-kuitas apa kan? For today's video din mga gaunop, atong tripan si Dudong Marjon. Wala na si cellphone na gan atong kuan. Ay, give katong last na buwag siyang uyab, magi-push-push ang cellphone. Kana pa pero ato sa ilisan og kay ko. Sige, takapilin eh. Kung siguro ka. Sila yun na nih. Ayaw mo talaga ayaw. Kaya nasa buwan ang pinahil mo ang cellphone. Lupa sila kayo paguli. Gabi mo rin naghawa destino mo. Okay, tingnan. Tula, kagayaan na. Wala, grabe ka maldito. Dito eh. Oh. Kasama partner na mo, lagay premium. Yeah. Ikaw na ako diri. Throw na nun ha. Nawa. Coba. Mana? Nakapandar niya. Oh, nakapandar siya. Teng nenene. Trời ơi. Vô vụ coi. One, two, three, go. Là nó bị gì? Lah. Tawa. Apa? Sige na. Ala, cuya ni bro. Awa, berkuitas-kuitas apa kan? I-charge na kay nalubat. Oy, charge kay lubat pa dong. Lubat pa dong. Oh, dara Ano ni kuba noon. Muna di bugdog yung cellphone si Bok, yung pupukon. Ang papel na nagubara pa na iuli na. Lala sa cellphone na. Napay pin. Grabe. Ana raw. Putang mo libang mo ni asal ay. Dala po na yan raw, charge. Ala tinood. Kiss. Dali ba? Kiss mo, kiss. Hoy, babe, hoy na Kamera. Bawa na pala kayo ng pamakra ba? Mga kaunta mo tayo! Wow! Og dira ito pinakalamihan na vitamins! Yes! Buhar na. Itiron. Mga gaw, nakatila na mabagpusit nga yung ulan. Yes! Kung wapa mo kasuway, tilaway ko iska. Agra mga gan, ato na idano golo. Ighuman ato isang butangan og ungol kapasa di ba ungol. Atong gikuha nga ata agaon kaya may ano ato na isang ungol. Natay ni mga ganun. Bisti gitu siya. Oh mga gan, magkuskus na ta. Dapren bis maapre sa kuskus naon mo murag ungol. Mga gan, from now on, ato na yung butangan ata. Wala niya. Baho apong na rita. Apo na ako talaga. Baho na po ka na. Grabe nga nga tagi mo ah. Ayaw. From on this day, kompleto Ricardos! Kanda! Ay, ko mo mo. Ay, ko.
ha. Senang magkakap. Hay manon, pangitakan ninyo. Una niya, oh. Mga gan, from now on, finished product na to. Ready to cook and sunat ha, mga gan. Wow! From now on, mga gan, mag-cooking sunat ha. Edible. Oh, check na. Wala. Ano na? Huwag sunod, Jamsin. Ilunod ang lamas. Ang lamas, di ara. Huwag sunod, mga kagwapo. Ato sa Ilitos Megal. Huwag sunod, Kuko Martin. Ilunod ang atong vitamins. Ang vitamins sa mga gwapo, tiara! Ato sa Ilitos Megal. Kadali. Huwag sunod, Kuko Martin. Ilunod ang pusit. Tiara ang puksit! Huwag sunod, mga agad. Ato sa ukay-ukayon. Mga gawd, atong patisan. Sunod ato sa Emigos-Megos kadali ha. Mga gawd, okay na niya. Ato na rin patlawan ka Kuko Martin. Ito na mo ha. Kuko Martin, come with me. Ito mo na. Udah, hindi matilaw yung ilo. Hindi na may kwento. Natay ka. Tingog, pwede na kung tingog nun, Ben. Abot pa. Mga gaon, parang okay na yung sabi na. Wow! Mga gaon, bubod na. Wow! Wow! Mga gaon, eating na. Wow! Vitamins, itrada, lahat, lami. Ang kabib. Ang biso. Sus, grabe. Sa puning upload ko. Si grabe oh. Bro, teriyan. Gara ka na yaw eh. Grabe na ang yun. Napajak-jak. Pajak-jak. Timingan, oy. Grabe na. Ay, yung kaor ko. Grabe mong hangan. Tingan eh. Dali, go, trip. Dili tanan na nila. Bro. Grabe ko ginatay mo. Grabe. Gano'n ka? Enggak. Kala mo sa mag-video ay. Kapilagin na tuloy yung video. Daki eh. Ikaw ngayon nakakaon sa Ako na katang bagaw. Hindi tanong lugar. Ano nga video yun? Kailangan ito buhay. Basta mag-picture. Titik. Ano ka? Matay mo. Gabaan. Sabi, anong trip mo pa yun? Tripan na pula. Ano? Sabi kita ni. Palabot pambot. Ini dengan kamu eh. Hindi mo itong balot ah. Oh my God! Lenig na! Wow!